Good morning! Good morning, good morning, good morning sa atong tanan. Humanami guys, tanan-tanan, humana ko pang limpyo. Humana diri, limpyo na. Humana, ang atong saging na nabilin. Usa na lang kasipi. Dayon, humanamig pakaon sa akong mga purveyors. Ang among sudan o tanawa naunsa na dito ang naay paliya nga sudan og naasad mi sabaw nga green leaves vegetable og gibutangan namog pinirito. Dayon napag mi pinirito nga isda. Wala na lang mi nagpalit og fried chicken guys kay daghan man mi sudan oy sayang pud ang kwarta. Unya ra gid mi maritis Marites, dodong gamay. Pwesa nina macho papa. Dagway. Ganang ipon na. Dayon, kay humana man ko tanan gatindog-tindog ko guys kay busog kay ko guys sagan kay ko nakaon kay naman toy nabilin nga katawit ang gi salad namo nga talong. Nga ay basta naan ng sudan nagoy. Mawala jud ang akong diet guys. Dayon kanang napagipin na ito nga isda. Mulingkod na siguro ko. Pwede na mulingkod ga. Mulingkod na ko guys. Ay dodong. Ano mo naman dodong na mo ng palangga ng kayo na sa tanong kabuta na. Ng palangga na. Nagpaduo sa mami. Ano palangga na kaayo na mo. Ang dodong na. Napalangga ayo na. Nag-Superman si Dodong guys. Na-Superman guys. Napalangga ka na ni Ala. Kita ang virginity ni Mami ka, Jot. Napalangga na nayon ni Mami na. Napalangga na ayon na naba na. Ano man nang biyatorong na to ni atong kan kamera. Bikit para makita akong Dodong gamay kay mapil sa vlog. Mapil sa vlog akong Dodong gamay nga palangga kayo. Na di makita si Mami man, yan na to gamay. Para makita si Mami pod. Ana, ali dali Mami. Ali dali dong, ali Mami dali. Makuha ko saging ron, iti katagaan. Kasi dagol na ning duol, ali dali. Sabak ka diri. Dagol ali diri. Sabak ka diri. Ang dagol alit diri. Sabak ka diri. Nasabak ka diri. Dagol nasabak ka diri. Sabak na yun. Sabak ka diri. Dudong dagol sabak diri. Sabak ka diri. Dudong dagol sabak diri. Agoy, nagtrapot-trapo mo sa sangina ni Mama Sabak ka diri. Dudong dagol sabak. Sabak ka diri. Nasabak ka diri. Dudong dagol sabak diri. Gitabunan ang kamera. Dudong amay be. Ang dudong amay ni Mami mas bugat man si dudong gamay kay dudong dagol. Sabak ka diri, nasabak ka diri. Nasabak ka diri, nasabak ka diri. Agoy, nasabak ang dudong amay namo na diri nasabak. Nasabak ka diri, nasabak ka diri. Akong mga doggy dogs guys. Naglangi na po sila guys. Si Inday to araon natulog si Inday. Asabak ka diri atong tan-awon ng lawas kung naay mga kuto. Asabak ka diri ang ilang kuto guys kita na bitong kuan ra guys kanang panalagsa ba murag na nakudra ana. Asabak ka diri, asabak ka diri. Asabak dudong. Akong dudong agol nga maldito nga istrikto nga siyaon nga siloso nga naa. Natanan ani ang iyang batasa na agit tanan ani suyaon, gitero, istrikto. Dayon di gusto malabuan, gusto niya nga siya rek mo kuan dahil kiispigas na adiyan na agit nanan niya tanan. Dili ka tingalahan guys na niya tanan. Gusto niya ang atensyon namo nara sa iyaha. Diyos ko Lord. Unsa ka daw gold? Kay tanan na lang imong kuanon dong. Dili nung gadan mga kuan mo na dong.
Mga tauhan dong kung yung anak ka. Limina oh. Palingog-lingog. Sabak ka diri, sasabak ka diri. Sasabak na diri. Dodong gagamay na sasabak na diri. Asabak na diri. Asabak na. Asabak na diri. Asabak na diri. Dodong gamay na. Sabak na diri. Sabak na si Dodong. Hi, Botchen! Bakit? What happened, Botch? Imbalin si Dodong kay kaniong buang na imuduol niya mo ana din. Tatok ni siya oy. Naikuto si Dodong dagol oh. Binakukuto di magi ay. Nasabak ka diri nasabak diri Dodong dagol istrikto. Istrikto mal dito yung gitero. Suyaon. Ano niya tanan ano may? Gusto niya ang atong atensyon aran niya. Hilas kayo ba? Ikuan lagi ka nang i-impeach lagi ka impas. Impeach mo ko, pinagkaraan mo. Bisan pagkaraan ka dong, pwede ka ma-impeach anytime. Mong batasan dong naatanan, batasan ni kamatayan. Nani mo tanan. Burger! Aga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 r! Pero buot naman si Dagol guys. Sabak ka diri, ang tinti nakita. Asabak ka diri, asabak ka diri, asabak ka diri. Guys, sabak na siya guys. Asabak ka diri, asabak ka diri. Asabak ka diri, asabak ka diri. Dodong Dagol, asabak ka diri. Paanan, lingkod na ang lumot, ang pilit. Asabak na Dodong Agol ari, asabak na. Kani siya gagawin, saan pa ni mo anak-anak guys, wala din na siya kuan paki. Ato si Dodong gamay, anak-anak to ni mo makidula. Pero na po ni siya time guys na makidula na siya. Nga ang iyang pakigdula guys, murag ka ng mamaak, murag ka gipaak, murag kag paakon niya ba na sa lain tao mahadlok jud kay nga pagdula. Murag jud kag paakon niya, di gyud mo paakon jud. Dodong gamay sa bakat diri. Kuha ko saging ron tindog na. Sa bakat diri kaan ko saging be. Kaan ko saging dili ko hatag Dodong. Uy, makita na kung virginity at tindog ani. Kaan ko saging be, manindog na ron. Ito ba saging? That's. Hinog na. Umok na dali tayo. Sabak ka diri tindog lagi, daan pa lagi ka. Basta saging guys, buaya kain ni sila. Hindot siya nga saging ga, okay, nipis kay panit. Hindot nga saging ako napili. Ano, green palagi siya. Ilang, nawilaw ko ba yun? Green. Nailaw pa ang kang kuan. Saan siya nga saging nailaw pa siya. Ano, hinok na? Yan mo siya maklaro kung kuan na kaya yung panit pa. Atag ni boss. Pero okay, nandili ulo ay kayo. Abot siya nga! Ilaw-ilaw kung nakuha. Pagda naman Dodong, ayakan mo balik dire. Dire may bawaan. Nakaan pa ka? Nako. Akan ni, maghinog na kayo kay humok. Humok na yan. Mga anta guys, saging. Guys, bisag matingala mo ano ang among saging kay lagom ang panit. Ganahan ko sa lagom ang panit guys, kay ano mo tamis. Dinasa pa guys, wala pa nigi kuan, wala pa nigi sana may kalburo. O wala pa nigi humol sa kanang kalburo guys, wala pa ni. Kuan din siya guys kanang naon, kuan pa gani kay panit. Wala pa mo sir kay ni nahinog kay ano pa man siya mo, pilit-pilit pa ang anit niya.
Pero lamig sa tambis kayo. Mm. Mm. Pero boy, kayo kong saging guys. Ito ka, ka? Rasa. Ang ka guys? Ang ka? Saging? Hmm? Hmm. Nan, di siya mugaan na ning gamay guys, kay dako iya ha. Ga, dili siya ning gamay, kay dako iya ga, naulo ning lakaw. Naulo ning lakaw. Ba't mana ka ha? Mana ka? Ah, kata ma. Kata mama. Ambil saging ay tapos kaayo guys, as in. Lamiking saging, pero wala pa kayo nahinog ang uban. Palit lang taon niya saging na pudmay. Nga naman na, itong dagal. Guys, mato na po merkado niya guys. Magpalit na po mig saging. Kay gamay na lang among saging. Sa kasipi, plus nakuhaan pa dyan. Nya, magpalit po ko ugpan guys. Kay, di na ba ko manihapon pagkagabiin na guys. Dodong una. Dodong una. Oh, si Kuan, oh, si Bots, oh. Dati, kang Bots. Hinog na na, ay. Humuk na kaayo gani. Ito nga tani, o kaon ka. Ah. Dati pag pahungit. Lambi sa ga. Na. Wala naman akong mga anak diri. Anara, sa bakat diri. Diri dong. Sa bakat diri. Asa bakat diri. Nadudong dagol na asabak na diri. Andudong dagol na asabak na diri. Asabak na dudong dadagol na sabak na. Ay, inana. Asabak na diri na dudong dagol na sabak na. Asabak, ano? Dadong gamay. Yang papa guys, sige pang lili sa bintana di ara guys oh. Dan awa ra guni yang papa guys. Oh, Boots. Oh, tura guys. Boots. Na. Kaon pa ka saging Boots. Adto na to yung papa guys. Kaon pa ka saging Boots. Ara guys. Dalo kay na og saging. Kaon pa ka saging. Dili man guna mo na siya pasulong diri guys kay magpataka na siya pangihi guys. Dagan. Ug ahas sa muhunong dito siya mangihi. Di siya kanang sana dili dito siya kanang mahimutang guys. Magsikira siya dagan. Nya kanang maglubos mig dakop kay kusukin mo dagan mo likay ba kusukin mo likay sa tao pa na kusukin mo likay. Pagkahuman guys kanang bugat kay alsahon, makabughat, ginoo ko makabugat. Ako bitaw guys, kapila na ko na injury ana ni Boots. Kanang magdula-dula ming duha guys, igo diri ah. Kung kani lagi kung ilong lagi guys, ug kuan pa lagi ni kanang ritoke pa ni guys, nawaskag na ni kung ilong guys kay kapila ni naigo sa agtang ni Boots, perteng sakitag agtang, talinis sig agtang. Nya ako mga diri guys, igo. Ug kani lagi injection ni diri mang ritoke ni awa na nga lumping na Akong mga suwang guys, mga baba basta sige ko injury ana ni Boots good. Basta magdula mi ana niya guys, naa jud ko injury mahitabo wa gyud kuan nga di ko ma-injury. Ma-injury jud guys din. Akong tiil matumban niya, sakita lagi kayo. Unya kay kani akong kamot guys kay kuanan man ni guys, inject man ni akong kamot guys kay mobining murag-burot akong kamot guys kay pa-injectan ako ni guys. Pero diri sa akong nawa, di na ko nagihilabtan kay mahadlo ko nung nasa mga kuan bitaw nga nangawingi ang mga nawong. Manang wala gina ko nagi pa kuan niya kong naong kay mahadlok ta. Parehato ako nagi pa-injectan di. Naigo sa mga agtang ni Boots, naigo sa mga simbot ni Boots nga lumping nang ta ni. Kani kung kamot kani tinaw din inject ni siya kay ugaton man ni sa una guys akong kamot.
Kay sa bata ako sa una guys, hilig kog dula sa kanang mga panglalaki, kanang basketball, mga unsa pa na mga Julin ana, nga sa ganitong kuan sa una kanang kawayan nga tipak unsa to? Katong anak ba nga naon ba na lutahang kana guys, hilig ko na magdula sa una nga ang bala kapayas or kanang papel nga baso ni suksok ana, hilig ko nga basta kay mga dula nga sa mga laki, hilig ko na guys pagkahuman manghinaw. Manghinaw, manghimasa, maligo kay kaning artihon kay ta. O din hitabo pagka kuan na nako, pagka dako-dako na nako, napuno nagugat akong kamot diri, napuno akong tiil. Muna kung sa una nag-abroad pa ko, gipa-inject na ko ni akong kamot ug akong tiil para mawala ang ugat. Nawala yang ugat pero nimura siya nimburot kay dapat man gud unta ato ihilot siya niya, wala man ako ni hilot gipasadaan ra. No, di imulag ini ni tubig pa nagsasauna niya, dili gid kanunay kay dapat ihumol-humol ka ng mga aligam-gam nga tubig. Humol-humol gid daw niya, wala man ako ni gihumol, gipasadaan ra man ako ni. Moto nga kuan. Gikuan ko sa una guys kanang gikuan ko sa una kanang pugos ko guys nga ipa-inject na kong ilong para mutaas daw og samot. Ipa-inject na ako ni akong diri para muana, munindot ta, mubugol. Akong diri daw di ana ikuan kay kanang maniwang ko magamay man akong diri guys. Ipa-inject daw kuno kay para bisag niwang ko muana daw, di daw mahibaon nga naniwang ko Akong lips ay ipa-inject daw ni kuno kay para akong lips mo heart. Wa jud ko nagpadala sa kong dagway nga iparito kay dili ko mag-inject sa akong nawong. Akong nawong di na ako nahilabtan. Kani pwede ra ni ipa-inject kay di man ni makita ana. Akong tiil kay para kay hilig man ko mga fashion gud nga mga sandals, so makit-an jud akong tiil nga ugaton lain kita sa pag-unsa kanindot imong mga sandal, unsa mga shoes ni modera nga unsa pa na di nga mga pang fashion nga kuan. Maot kita na ang imong tiil kung ugaton sumuto kung gipa-inject para di maklarong ugat sa nanindot siya guys, pero magburot. Pero di na gid maklaro, lahi ra gid pang sa una nga ugat kayo lain kita an murtag gikan ng uma, yan mo tigulang og tiil imong ana ba. So nga na injection na okay na siya guys. Moto kanira ang inject na ko kamot og kuan, pero kani akong naong di na ako nahilabtan, akong naong bahalag na nga lupyak na akong naong di ana basta di na ko ano niya akong diri guys kay naman ni diri lalom gamay injukan daw kay para mulalom og maayo ko adi ayo ni hilabti ko naong anak ko ayaw ko naong bahalag kani inyo injection na akong tiil ayaw akong dagway kay maabot ang panahon mga mayat-yat na tong dagway mag-edad pa tag 40 o nagpa-inject ko ato sa una nagtotoo ko sa mo inject di pag edad nako karon 40 di nangayat-yat na ni wala jud nangayat-yat kay wala man ko gikuan wa po koy kanang gigamit nga mga astringents kung nawong, wa ko gigamit nga mga rejuvenating o wala. Pero kung nawong mga sunog. Na kay madlo kung magamit-gamit og mga inana guys ang ubir tas kaarte. Sa unsa na pangutang sa mga nawong, may pa magpulbos ko og Johnson guys. Papilion ko Johnson kumukuan. Kaysa magkuan ta na tong dagway nga matiguang man jud ta maabot man ginang panahon nga matiguang tang sa pa may itong ikuan nga mutaas man din atong edad. Napoy uban guys mag-birthday guys ang ibutang sa cake. Mamutmut og edad dito imbes nga ang edad na sa mga ibutang to ang edad na sa 30, 35, 36 ibutang dito guys 31, 32 gusto siguro sila nga matigbak og dali. Natunong pa na dito guys sa katong gi-adapt na ako dito sa Malaysia pa ko na gi-adapt pa ko dito. Pilipinas gyud nag-adapt guys kay wa sila anak ba nga bayi niya. Ang ilang anak do kabuk lalaki wa gid sila anak nga bayi, inchik ang yang bana. Gi-adapt ko dito gihimo jud ko ang gituring jud ko nilang anak jud kay magpapa man pug ko sa bana ato katong si Ate Arlene din. Sa Ate Arlene to magmama pug ko say na andan ako magbusing ba na ang taw niya busing ana din. Say magmama ko kanang magtapok ni one family. Nato yang bana din munaog gikan sa bukid munaog yun. Kuan kaning sa munaog na iyang bana magkuan gyud man niya magbanding-banding mi kami nga pamilya na kuan nagko pamilya na jud ko nila nang anak na gid lang turing. Lang kuan sa kuha. Moto nga kuan kanang pamilya na gyud mangaon sa restaurant ana pamilya na jud kaayo. Masuko to siya guys kay kanang usay birthday sa mga bata. Birthday nako ana birthday niya birthday ni papa yang bana. Masuko to siya guys kung ang edad kay mamutbot ka sa edad masuko to kay mo ana man ni ang mga bata gud anak niya nga mga laki nga ati kayla kanang ayaw ibutang imong edad kay unsa to pila to kung edad ato nga time ha kung edad ato nga time is naa sa mga 28 ato nga time akong edad
Sa ayaw ibutang imong edad tinuod anti Kayla nga 28 kay dili man ka mahibaw-an nga 28 imong edad napaka sa mga 23. Ingko ayaw butangin na 28 kay mahadlok ko ng atong ang edad ipanhaog kay narabay Ginoo masuko ang Ginoo na mis tagdaga itagaan tag taas nga kinabuhi masuko na hinon tagaan hin mo ang kinabuhi kay namutmuta sa atong edad. Agoy kay mga bata guys kay nagpalit man gina silang number sa cake nga 23 guys wa man gina nila gipalit gikuan ang 8 ang 23 may gipalit di. Wala man pugoy kalibutan guys kay nabay na sa karton ibutang niya. Muhatag raman ko kwarta o kamo na bahala unsay color sa cake anak kadi man ko mamili unsay color basta kay na cake ay mablo. Imo aton palit sila guys. Agoy guys kay ang kana magid ilang inahan guys bida-bida kaayo, bida-bidahon man to. Mo gyud magkuan din sa cake nako believe jud po kay ko atong bossing Arlene ni Mother Arlene kay mo din toy mag-arrange mag-birthday ko guys. Bungga kay guys basta lagi guys mag-birthday ko guys mo agwanta tog himog pila ka cake guys kay kabalam tumihimog cake na man siya kompleto gamit tanan sa mga himuonon og cake pwede rag bayan ta mo palit maghimo siya guys. Unsa Kayla ikaw bahala sa mga ingredients ako'y maghimo na tanan bahala na basta palitan ay kanang himo anti kag cake para bungga imong pandaghan kag cake klase-klaseng cake lagi guys. Basta katong pag-birthday nako guys akahimo gud siya pulo ka cake ato pulo ka layer. Lahi og flavor guys na chiffon cake na ay chocolate cake na ay strawberry cake basta sa unsa. Yan mo ato nga. Himo na siya cake ni. Pagka kuan niya karon guys kay katong gipalit nilang anak nga kay special man to sa mga kay gipalit jud nilang anak pero kuha gitugikan ang kwarta gud kinanghatag og kwarta. Anti Kayla na nang cake. Katingala ko sa duha guys nga nagtinuklore guys kung gusto nila kuhaon ang cake. Unya kay di naman nila makuha kay nagunita naman silang inahan. Ana na dayon na ato na yang mga kuan na ana iyang mga katong mga cake kanila po ning istorya guys katong sa balay ko nag birthday kani nga kuan kani nga kung gikuan karon mo to guys kuan na yang mga cake nga gipanghimo to gipangplaster na sila misa daghan kay mga sudan guys nag-hire siya tigluto na birthday na ko to guys ako edad to mag 23 nag-hire siya magluto katos Mama Arlene nag-hire siya magluto din si Papa po iyang bana ning uli kay birthday man special do daw ko nga anak kay ako daw ilang anak bayi usa kanawa pamilya na jud lang turing mo to ning naaw si Paderlan. Si Paderlan luto po siya ininchik pod. Ininchik nga nilutuan niya din. Katong yung gihar ni Mother Arlene, Pilipina pod to. Na mo nagluto. Singalan to nangalimot naman ko to nila kay pila ka tuig na ning labay. May nagluto sa dagan kay sudan guys. Anya katong mga kauban ako sa group band guys. Ang adto mo una nangabot kay mo para may mga close kay nako di man kay ko makig friendship dito guys kanagtang pare na kog edad nga mga Pinay dito dili ko makigbarkada dito nga pare na kog edad guys kay namo lagi na muli kay tapos mga inggit sa mga suya ana mga kuan muli kay mo kumain ana guys tagasgaran ako mga barkada dito sa mga guwang iko ganang mamarkada dito pare na kog edad kay nadia ta ng mga insecure mga story day ko ganan muna nga mamili kog barkada dito uso na ko di po ko basta-basta mga amiga dito kanang matiguwa nga kuan dili maglantaw ko sa background sa tawo kung idaran ana tanaw ko maayo ni dili ni siya kanang inggitin na po mga tiguang nga inggitira nga di pud gusto malabuan na abay po sa tiguang na sila na ana mo to mamili ko mo to mo ay pang ay dagasagaran ako mga bisita mga guwang dayon napo ko yung mga amigo po nga mga guwang nga mga laki po na ba mga Pinoy ana mo na ko maganahan nga mga amigo na kumiga di ganan mga amigo mga batanon kay samukan ko ana mo to ako mga group ba na abot daghan gikog cake gipamaton to sa lamisang Arlene pag abri sa cake karon nga tong gipalit ng anak pagkakita niya nagplaster na dugay kay niya bantayan plaster na karon pag plaster na kay pag picture na ngala siya nga akong edad 23 siya kinsa may nagkuan ani nga 23 man ni abi niya ako'y gasugo ko dili ako'y gasugo ana wa ko kalibutan ana buseng ambot ana nilang anak silang anak-anak suko kay siya guys kay ang akong cake guys ang akong edad 23 gayaw-yaw gid siya daghan kay ko bisita guys gayaw-yaw siya ngano na gitagaan mo taas og kanang edad sa Ginoo daw kuno ngano daw kunong dili daw gamiton tong edad nga gihatag sa Ginoo nga 28 ngano daw dito sa 23 gi ako daw edad daw gimaynusan daw ako 5 ka tuig aparte sa kuan niya guys gipatangtang ditong utso unya kay ning samot ni hinuon kog kamubo akong edad kay nahimo nang dos akong edad sa cake nahimo nang to kay gipatangtang man yang utso di man gyud na siya moundang og kuan guys kanang di man moundang og yaw-yaw di ang ending kay ang ilang balay kuan man to kanabitaw sa ni nga apartment bitaw nga kuan guys kanang
dos kuan siya ba andana siya nga apartment, kuan mi nga andana, fourth floor mi nga andana nga apartment. Nya pag naog nimo, yag naog nimo sentro naman kun ilang balay, yag naog nimo sa ubos. Kuan na diyan nanay mga tindahan diya di. Gadagandagan in taon tong gibiyaan in taon sa tigluto tong ako ang mga ang iyang gipangluto. Nagdagandagan dito sa ubos kay di naman gito siya muundang og yaw-yaw kung dili to nimo paliton to ang katong number nga edad yun ako nga 28 ang 8 dito paliton di gito mo kagaw-yaw na unsa na orasa wa pa naman ang niluto. Dagandagan sa dito palit siya og number nga 8. Di butang dito gala-ilahin hinong color nga imbes ang color ato pink ang color kay hilig man kog pink or yellow ana. Nalahi na ng color ang katunin nung dos na pink ang katunin nung blue nahimong puan sa to blue ba to o nalahi na hinong color ko sige na lang at least nga na utso na mo to gina ko sa anak ko sa sul dili na lagi mo kay masuko na siminahan tanaw yaw dili mundang ang duha ka buk ipanglunit to sa kwarto nagan nyagit kay gipanglunit og maayo nga ang dalunggan guys murag kana bitang yabi bitaw sa dorna magiana gid kayo to nang nanagan to kwarto ang pas kwarto na pateng syaok kuna mo na sige na kay nayo ka nang kuan mga bisita maulaw ta anak ko na ay nangyagit na muna nga og pila edad maro gyud na edad kay masuko dito siya imong edad imong ilimbong kay di daw na maayo masuko daw Ginoo ana nalipay gani daw kuno tagaan tagtaas nga kinabuhi ato na daw hinoong gimubo kuan be puko na sanay na himinga ko sila to sila KL karon sa Kuala Lumpur sila karon kay iyang mga anak nga katong mga batang gagmay pa sa una nangaminyo na silang do nangaminyo na silang duha niya ang katong isa ang iyang asawa taga KL iyang asawa Chinese gihapon kuan iyang asawa Philippine Chinese o mix half Philippine half Chinese kuan pod ilang kinabuhi successful pod ilang kinabuhi kay kuan man to si Coco engineering man to si Coco nakasulod siya og kanang kuan kontraktor siya ang kuan motong sa gisagi sila kuan nga anti kayla pag mobalik ka diri diretso daw ko sa KL naglibog lagi kog ako padulong na pug isa ka amiga pud nga nagapon siya sa KL motong mag-caregiver libog ko sunod na lang ta sa kuan ani kay kuan sa panahon unsa ihatag sa Ginoo sa to kana ato sundon kay ikapila na gud akong ticket na kuan guys nasayang tulo ka ticket plane na ako nasayang wa jud ko nakaadto guys wa ko nakasakay munang maghulat na ng taani din nanta mo decision niya madto ka ng bulana na dili matinuod guys may pang magkuan maghulat ng taon say kuan kanang way saba hilom lang ana ba way kuan tanan ana kay makadayon paglarga pero nana kay ticket niya layo pa kay imong ticket mo larga kun mo na kung kuano na plano na ko na pag-abot sa kuan dili ka makadayon kay maabot ang tapol guys maabot ang tapol na mga sango ana ba sayang ang ticket tulo ka ticket plane gud ang nasayang nako guys mo nang ako na ako'y plano hilom ra ko aya ra ko makuan kung nana ko dito ba ana pare sa una ba mula ka ko ingon ana man di man ko magsaba maghilom ra ko matingala na lang na akong pamilya manawag ko lahi na akong number kuan sila uy asam di ka lahi man yung number daghan man kayo kuna naman ko dire di sila katuo kay aning adlaw na pa ko dito gabanding-banding me pagkaugman daw tuanan na abot ako silang nasod kuna lagi ko silang nasod lagi niya sa una di pa beto uso sa unang mga video call wala pa tong mga Facebook wala pa gani tong mga touchscreen sa unang nga cellphone wala pa naay mga cellphone nga dagko pero di pa touchscreen di wa pa yung mga Facebook ana wala pa dito. Tamis kang kang ka? Nanapoy na ngayog. Saging guys, dudong gamay. Yan nga sa saging. Kami kang saging pre-buyag guys. Ay. So guys, sirira tataman guys. Ili na nako taso nako ang akong video guys kay mag-goal ko kana bitaw i-upload nako guys kung taas kayo mabot isa ka oras kapin guys dugay kayo siya ma-upload babtan pag ugma guys matingala ko mga supporters kamo matingala mo no ko upload na adlaw pero ga-upload ko wa pa na upload muna karon guys magkuan ko ako nang imubo na nako 20 minutes or 30 minutes mi nakataas kay para ma-upload din guys so
Ang pintang tanan guys, I love you all, good gets sa inyong tanan guys. Ug salamat sa inyong suporta pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ug ay mo kalimot guys pag-follow, like, share sa akong Facebook page, Facebook account ako, sa akong TikTok ug Reels guys na ako na kompleto ko tanan guys. Paki-follow, like, ug share ug don sana ayaw mo kalimot ha, Bisaya tay. Ayaw mo kalimot guys og leave sa inyong message sa ako ang mga vlog ug sa inyong na kanang nahibaw-an kani akong mga vlog guys kung sa mga bata ani ang maglantaw ani abat man gud sa trabaho ang ako ang mga vlog sa sulod sa panimalay so naagid sila makatunan ani o kinsa pa na diha bisag kamo guys ba makatunan sa akong mga gipanghimo sa mong balay mulakaw ko na ako mga vlog pero ang mga importante nga kuan nga kung mulakaw man gani ko ingon ana guys so naging makatunan ang mga bata guys gid sila magmahay maglantaw sa mga vlog so diri ra tataman amping tanan I love you all, God bless. Bye everyone.